So, nananamida ni mga badi lechon bili day si Remilin kay birthday sa iyang pagumangkon. So, among ganian kay nangayo man sa tabang sa mo kay maglechon bili lagi daw siya. So, nalang yung gilechon mga badi. Tora siya wa na gisingot na gina siya kung wala na mo ani iwa gyud. Tuay mo tabang sa iya. Gani kay message sa group chat nga asa daw ko, so akong gituan mga badi para maka tabang ko sa iya. Nang tirada na to mga badi, tuyok hala, tuyok ragyod na siya badi, tiniil nga pagkatuyok ba, wala na gikinamot para di mapanos. Amora na siyang tiniil pagtuyok mga badi. Init kayo nana gidang tirada sa maglechon ka init, pabor sa init para kamudo ang mamula apil ang galitson mo pula po apil mga badi. So muna atong pak pula-pula na siya badi, pwede na gid ni siya apil ang gatuyok kapit na mo pula. So tura akong assistant siya tigsungnod pak kuya ang manglitsuna kasukasan ra mga assistant, duha ka buk assistant, tig video og tig sugnod ang isa. Ana ra nato tirada mga badi, tipa mga badi. Tanawa na mga badi, lami na ang gatuyok badi kay nagkukaspas na bora naglitson. Pula-pula na gid sa mga badi, hapit na gid na sa maluto. Tirada tiniilo na sa pagtuyok mga badi para mupula siya dali, kay kung imong kamuton dugay man mo pula, tiilon ra na pagtuyok. Muna itong tirada mga badi sa birthday sa pagumangkon ni Remilin Yangma Mortola. Okay, bili ra itong tirada pa tanawa sa ang view mga badi. Indot kang view sa among gituyukan sa lechon bili mga badi. Kita gana luwag ka na mga badi, nindot ka na din nga lugar mga badi. Pak okay, pusing akong wife na yan tirada da. Tuyok na dayon ana ra mga simple ra gud ana ang buhay probinsya, di ba mga badi? Pak hapit na niya kay kangit-ngit na gud siya badi. Grabe nga init na gina siya mga badi, padlab sungnuri para mo pula dali para maluto kay gutom na. Nana naman na atong mga tirada. Pak na tuyok na i-plaster na to kay para patas ang pagkaluto mga badi ba. Nana naman na atong mga tirada, dili ingon nga dali na to, dapat patas yun siya, pula po ang pikas para patas ang pagkaluto o ganahan ang magkaon ba, dili makuan ang gakaon kay dahil sige magkuan ka diba. Pak video rin sa farm sa mga chicken na square din daw na mauga sa iyang mga chicken nga binuwi muna iyang kalingawan mga badi, bahog sa mga manok mga imported nga manok ba. So ana balik na sa bili, siya na siya nagtuyok. Akong wife puli-puli man daw migtuyok ko, sige siya pangasabaw tawa lang yun nawa. Pak tuyok ra na itong tirada da badi, hala tuyok ka para nindot ang pagkapula sa bili kay kalami, hapit na gid maluto ang bili, hapit na maluto mga badi ang bili mga badi. Tanawa mga badi, lami na kayo ang pagkaluto. Pag ibalhinta pagod na gid siya mga badi, lahi na gid ni siya nga pagkapula na naisagol itom, pero joke ra ang tanan lami kay na gamay ra man ang pagod, di man na ingon nga pagod siya badi. Nakuratan na siya sa pagsugnod sa plywood tiniila. Ana ra na magtuyok kag bili, tiniilon dili kamuton para dali ra mo pula di ba. So
Lami yun ang bili. Basta ikaw magluto. Kaya ikaw man ang galuto. So lami. Kaya ngit-ngit na guys badi. Pag tanawa mga badi. Ngit-ngit na kayo. Ito rasyo. Mga badi. Luto na dayon. Ang bili. Luto na. Pati. Pag Malitsunay naman din sa bumbits ron. O si Mayang. Kumpara sa ni sa negosyo. Tuyo ka rin mo diabetes. Kaya isa. Nay, tuyo. Hindi. Kaya rin sa kuchilya. Tuyo ka rin. Nagbasad. mga badi, gipang putos na mga badi kay uma naman may tuyok. Alam magsigira na mo tuyok kaon mapas mo kaning baboy. Dili ang bisita. Dili ka tuyo. Tirada na badi. Right. Bong banda bong. Nakita pa Liswil. Uy, malitsunay. Isa man yung malitsunay. Kapoy na ba ko? Ay, la. Yawal. Kumatoy. Ay, bunday. Ayaw, tanawa. Kumatoy. Tumitoy. Oy, birthday mong bits. Bintay. Please. Mong bits. Birthday ni mo, Ben? Birthday gini bin karon ba? Uy. Birthday mong bits. Ha? Mong bits. Ay, no. Wad. Ipadayon bisita, Wad. Sige na, lagi. Dayon. Okay mga badi, kaya na-plaster naman gisulod na rin ta sa ilang balay nila manang ganapa gabi na nila nga kuha sa mga ano pag tora si Asmari Asmakol ka busy na gana sila mga badi pag kuan torang birthday boy yung nagdagandagan busy na gana sila tora Ismail naging isa way nakakaon na siya yung tinuyukan nga bili na naman ang tirada naray lang cake Roblox cake birthday tora si Remilin sabi ko siya maggutad kaya siya may nakagunit sa kutsilyo resulta igo raman day siya nagkuha og iya po day naratirada ba day kinilaw lechon belly spaghetti shrimp fried chicken birthday boy muna si Bin ang sinangodan niya Bintoy. Kalau pa sa anak dito. May pugkay mo ko. May pugkay. Iba niya. Katuha pa niya ko. Tigyo yung timog ka. Anak. Malikbog ka ron. Hawan na. Kuha sang barkada. Na may resort na next month. Nagmari dito sa ganit. Or mga food tanan. May kuha dito sa Paulas. Ikaw em ka? Okay, nagpapakinig sa iya. Sa bayo, ibang biro, sa pag-ibis ba? Doon, sige ako biya. Hindi sa palag. Ayun, anak ko lagi sa babae. Nasa iya, wala hindi, okay. Tingin, sungot siya kayo. Nakabulit ako dali. Ano ko nagagawa mo? Ako kinapang. Ha? Nakakong kuwan siya next mountain resort. Ako man. Di bago pa lang na. Ipalit niyang emergency sa bungkot. Pero wala na siya. Sila actually nagtukod yun yan. 2009. Sila. Wala na media. Wala may post. Ay, magian mo ang post. Pero musulot pag yun. Ano na ito pag-build ka na sa Batista nga. Pero mas pala siya na po. Pepe, mas pala sa PS. Una na makikisulay. Let's
Ako mo libo sa sing kwarto sa ilalim. Sort naman. Muda ka. Ang pangaga. Pa. Apa lang ka to? Gani, like ako na. Rot no. Aya, hay, bagay naka-ice cream pag yun. Nakasildo ba tag $100. To, kuya, giginis siya. Amun mo di manghugas pa mo plato. Pas ikaon kay manghugas pa mo plato. Oh, saan ra? Oh, saan ra nilang plato manghugas? Jaila katawa.